cinta? Pwede. 20-20 naman yung kwarta ko. Nang nandawra. Ug inani ang nahitabo. Oy na amigo, hinganlan o pilo. Dahil magpagupit o. Pagupit din na siya. I-guide din niyo boss, kay butara ba na? Saya buta sa kontrol. Terus. Kaya kinapgo ha? Yo, oh, kinapgo. Wag problema pare. Kuy bala kare. Boss. Aw, boss pare, mo lakaw sa ko, ikaw na bahala sa buta ha. Oh. Baliw lang ko gupit ana. Ako na bahala niya. Ako nga gupit. Anyo gilara ha? Dili lagi. Check, mo to sa check, kadali. A few moments later. Okay na pare. Sila pare. 100 lang pare. 100. Pwede. 60. Pwede. 20-20 raman yung kwarta god. Okay, kuning man. Okay, kuning man. Okay, pare. 18. Pwede? Okay, pare. Nang nandawra. Ako kalo, ihatag. Halo pare. Ako kalo ba? Pare. Ano banhaman mo? Problema. Wah, aku sugod di ibanhaan ninyo eh. Ay, sugod ako na. Saan mo tama? May problema na nikas ba siguro mo? Ano na kung sugod ka lang dito? Paano? Ano siguro ko ninyo? Nakalito ko naman. Nakalito ka naman.
Agay! Ako siya gay. Sama ko. Ano? Tawa mo mata. Ano to? Oo, siyempre, okay naman siya. Tupi-tupi. Boss Pare TV. Ini gila, gua lagi video mo. Na mo picture god. Video na picture. Oh, video na picture god. Ayo tama.